Na ay nag-comment yung mga igsuon na feeling perfectionist, feeling Diyos, feeling walay sala. So karon mga igsuon, ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Roma 3:10, walay taong matarong. Kitang tanan makakasala. Tungod ng Diyos sa atong Ginoong Hesukristo, gipakawalay sala ta. Tungod na sa atong pananampalataya, tungod na sa atong pagtuo, gihimo tang matarong sa Dios. Pero di nagpasabot niya anak igsuon na magpadayon tagpapakasala. Kay ang pagdawat nimo kang Jesus Christ na ay gahom, mauna ang maghinlo sa imong sala, mga igsuon. So karon mga igsuon, sa dihang nagkinabuhi na ka, dili makasulti ang tao kung wala gimanduan sa balang espiritu. Dili makasugilon sa mensahe sa Dios kung wala gihinluan sa Dios iyang kinabuhi, kung wala niya gisurrender iyang kinabuhi. Kay ang pulong nagaingon sa 1 Timoteo 3 verse 13, ug kadtong maayo sa ilang pag-alagad makaangkon og dungog ug makahimo sa pagsulti nga maisugon mahitungod sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus. Tungod sa atong pagtuo kang Kristo Jesus, maisugon kita magwali sa pulong sa